Yung hapon ka na tong tanan guys, go. No? So, may hapon di ay. Unya karon di ay. Mag-adto ko sa ako ang balay. Tagbalayon ba? Akong tagbalayon di ay. Dili balay. Kay. Di ko naman lagi. Gihakot naman lagi ang kahoy so among adtuon. Di ko nakakita sa sanggot so ni Papang so manguan mi dito. Unsay pangalan na ng hulam ra nya o kabaluog guys. Suma na may meeting so ang mga maestra na pala akong gipangadto kay ang mga cards ako ang mga kuan mga anakon nga daghan kaayo sa akong gi pang picturean kay para makakita ilang inahan. So moanhin na po ko grade 5 kinakoy primahan para pod sa outlets ni. Uy, God bless. Ay, sa sayaw. No. Kinakoy primahan lang. Alam. Nako sa kay Ante Mercy. Nato sa Tagbalayo na mo. Nya diri ko mag-agi sa kilid sa simbahan. Ali kang kasama ko si si Kakay. Dani mi say wa mi nag-agi sa sentro kay hugaw kay migtiil. Uy. Galagurot na agoy tibak. Agay Jesus Christ. Nya agoy sili, dagang kay sili. Pwede may manguhag sili kay ang kuan ang basina ay kuan kanang basina ay kinelaw. Ha? Sayaw pa mo. Inana po dayon si Unti, nagpalit na dayon siya sa lansang no sa 5 o 4 kay muna ang importante ang gamiton sa pag layout. So pagkahuman dayon kay dani lagi mi mag-abot daning ko ano kana ang amuang tarukan. Pag human dayon dani is maglampas mi manguwam pa mi og kanang sangkot lagaraw. Day ko nang huwam sa lagaraw so naaday si Dayday Vlog unya dayon ihang anakunda nga si Angela og si Auntie para yun din ang mga bata dani day siya og napod sila lang no. So dana day siya naasay saya sa iyang mama. Ug karon po di ay kinakahulam naman ta automatic na dayon tang maglampas-lampas ani. Kay kana tong kabayo mi atong palampason nya kita po day may maghungat-hungat no. Unya ang among cameraman na si Auntie Mercy. Siya ang nagka-cameraman sa amo nya nagkungkuan ra po day lagi ko kay tabang-tabang kay isa ra man kasanggot kay wala man mi nakadala. Dito kay gikan mo ko dito sa eskwelahan. Unya pag human dito sa eskwelahan kay nagmeeting aw dinhi dayon mi nagdiretso sa amo ang balay tinabangay bitaw no. Dani dayon mi naglampas na ako ang akong banakods diha.
Guys, maayong buntag ka na tong tanan, guys. Good morning day, no? Nya karon di ay magcharat-chat na punta mag kuan panghuwam sa iya ni tarutik nga sanina hulamon ra nako kanang pang-UN nga program nila karon sa hapon, no? Kaya naman say nagpahuwam, so di na kinahanglan magpalit pa ta. Nya Hi guys. o ba na ko mga bata na si Mumi mo eskwela periodical na nila karon tupod si Princess. Hi guys. Sige na. Guys, ayaw magtunog na ng hugaw. Pagdali na mo. Saan man ako ang halas? Tatang, ay maniho. Samaran daw ko sa manag. La, kalami naman day lang balay, oh. Dako naman ka ilang balay, di ay, uy. Kanindot na si Madam Magwang niging vlog. Manhi ko dani kay manghuam. Ay, si Tuloy. Loy, pagkanindot. Ala, ang ako ang puti pagtan-aw nako karon hala ang puti sa sige nako. Ako ra ba nang gisablay-sablay na nabuling man ti. Kahuwam sa senina manghuwam ra gid din taon ta kay di ta ka provide palit. Ikaw ra nagtahi na nate? Ay si Uncle Jumil. Wala ni Majoy, kanil din yang andi oh. May lang andito wala. Lansa? Lansa? Wala ko lansa. Lansa, kabalo ko tansa ni. Inadili ang kahadlo ko ka basin ma. Makuan ayaw na lang na. Ha? Ayaw na lansa. Dadi man gyapon ko basin masunog gino na human bayan ni nung kumana. Karaw-karaw ta guys panghuwam sa ay sus. Ku kamao Ako din mahimo nga dinyo plasagon. Kay kuan man. Iko niya gamay man to siya da. ang gamay. Pareha ra ganing kugkay. Nagali ay ngano anong kan kabalo. Pag-post nimo? Sa pagpos na. Okay, ginuo ko nya Japan man ang na. Ano mo di mo mamagod niya tahi si. Patahi ko dito ni Jumir Sakban. Dato man naging tuig pag kuan pa niya pag bikil pa niya. Nawala man. Wala man ko naasa magigudani ko ana. Nya. Agay nakapus man kamutong ni PM diretso ko kay gikuanan magidpog ko sa maestra nga gusto gid siya ag-appeal palihog ko confirm sa bata nimo. Hoy Ginoo amo tong gitsata nako ma'am dili lang pod ko na maingon nga kuan ha kay nangita jud ko sa sinina unya na mangita po og sinina makakita ko ipa-appeal nako pero di ko kita di ko kuan kawa po ko'y kwarta karon. Ano na plug na lang. Ang plug dana nakahulam na jud ko sa kang Auntie Nilda. Ya lubos-lubosan na natog hulam ang taroy-taroy kay para wala na jud tay ku anon sulot na lang sa bata. So matsalam niya mga to na podayon ni. Sabaw karning baka unya kani siya. Kuan ini balbakwa. Apa pang mapalabot? Pang makaulo. Doha mo dili tayo gini ako kitaan. Ya, sira do. Mga dagko kayo ang Bukog. bukog. Atos laki kinaan ta? Ha? Hindi mo ba din ba? Sibat yung taon sila. Ba. Pag ingong karne. Inyan mo di mo lagi siguraan yung termin ayaw ka mapag-usa. Ano din? Lain maguna si Carmen kay si Nanay Salya ba? May bastos ang tagaan ko na bukong.
Dagko kayo baka ni guys. Bulalo. Inihawan ni gahapon. Nga may nag-ihaw baka. Ay, wa nakatindog, lipis-pis. Ano yung ulo? Yeah. Kamo na nga on. Ay, kami dito sa nanghuwa man sa nila bata. Ano mama mana? Dalang. Nasa kiki, tuwan sa nila GR. Ay. Yaman daw nag-ingon na di maayo ang mag-usa ang mga buntis. Adok siya, siya may ulahi. Nanak. Okay. Daw gikan ko dito sa tangkal. Wala ko tang pulmingko. Lagi kang kakang Ate na wat git. Ate bit yung daholo kita. Dalam ito gabi mo unta makaon si ini. Dahil gigiki. Ate na limukan ko. Ay hindi na ba? Api na ko. Ayun siya nga, mang. Kubani sa ko ilan ni ko yung di. Kana ang manong. Mata ko kung Ay dugay, may na nagkongkuan sa ulir ka. Na kay si kuya, nagpakita siya sa kalibon sa webir gani. ako na to kay ako mo to daw ipalit. Bibi. Na, Be. inot. Pagkita ka ber ipalit. Nga ba? Oh, Talo, nalimutan ng... Nalimutan ng mga... Kaya tarang-tarang Ang sinitan ba mo dito sa Magugon? Ban, go, ang ipakyaw ba nga tayo? Ah, Ban, wala naman na dahil? ban nga tayo? Hmm. nga. Oh, ako nakasabot. Sabi kay niya kay gatat ka ay pa din. Natulog ba ang brasan kay kay Descanso. Karon? Hindi ko wala ka. Ay, balik pinday. Ito. Ano? Ano si pang nasa rin mo galag na sa langot ba? Tawa ko mga pang kinsa may nag-ingon ako dagto. Hindi awak man lang ko na sinti. Awak naman sa nagkuhan sa karami magiging ka na mga kabalon na diya na. Kabalon na ba sa unsay kuan? Ja. Butong sa nang to. Ito ba man aki dani mo katulong? Ako mo pwede yun dyan tigkaroon niya. Ang dala pa pang Kristan? Kaya Saan mo niya? Ipahatid mo boy? Ano si Buboy? Ano, may pa na si Buboy mo. Kaya gabas na sira isa. ay bata ban Kakak. Sira lagi isa kung Nabay di sila. Pupot. si kon iya uban. atuman ka ilang tinisa na adi ay. Kapa-kapa, ang mga usap na tuto dahil, di na pitahon. Ay, oo na siya. Dismas ya tag dosong bulpit no. Dismas. Gawas ya. Dismas dosong bulpit. Saya pas di sini. Kami mo boleh tahu ng pausa apa apa. Nung dili ya bata, ubano niya. Nung dili ya sawa. Ako yung klase. Yan yung mga butong arka. Napapamanggaw na. Ako sa roda. Bot. Pato mas magiro ni bot. Napay ya papang sabaw di? Ha? Ha?
Ay, sa orang. Ano sa orang? Ah, Ito ba ito? Dahil nang lugo. Para yung panda ka. Napkin. Buwan. Eh, Ano ako? kuhaan ang kon ba iyang oo, kung wala ito. steak? Ano ka nang? Oh, Para ba din nagamit? wala ba imong gikuan? Wala ba yun? Da! Kung kaya po, kapit ako. Buang na ka. Lukara na ikaw. Naman imo gabi nagkuha kay sa da naman. Sa ako, wala? Oh. Wala. Nag-cook mo yan niya. Pwede mo tayo. Pwede mo. Ano mo na lang, ito balik. Balik na ito. Balik. Kaya doon siya. Oo. Si off sa aloy. Kuha na sa ang panaong kabutangan na sa